Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Carla! Remember? Gihatagan man gati ka sa akong cellphone number. Pero wa jud ko nimo text si gitextan ti ka pero murag lain man ang ni-reply. Gosh, nakita niyo giti ka pag-usap. Og nagakusti ka gugot ka ayon na. Kadiyot lang. Miss, bayot ka ba? Kuan, kaning, ilang pagkakas na ko. Heart? Heart? Whose heart? Heart, Kinsa baby. ka kapit sa kong BF? What? BF? Boyfriend niya ka! Oh, my lordy. Siya di ay ang imong boyfriend? Oy, sa'yo kong boyfriend! Ako ang iyang girlfriend o siyang akong boyfriend. Ingon bitaw ko. Hinay ang internet connection yan. Lag ka man kaayo. Kisa ni ba yuta, baby? Baby? Kining, Oh, baby, oh, my baby, Oh. Brak kang mayuta ka? Excuse me, babae kong pure, no? Gusto kang ebidensya? Ha? Oh. Uy! Sine, original ang gidakon ini. Wag yun ko ni ipa. Uy, tabuni, uy. Ipa. Tabuni na, uy. Wag yun din ako ipa. Sa to? Ipainhan! O ka na! Wag ko kinipapun iog. Unsa to bayot? Detergent? Dili, collagen yan! Yes, maana. Collagen. Yes! Collagen ra! Dili collagen! Maumaura man na, uy. Gipunan ko pa man gani nag letter T aron magent, detergent, collagen, mura man na. Builo. From what part of the world man itaw nukikan, uy? Gikan pa mi sa carbon. Ah, Katawa. obvious man sad. Sa imong outfit karon. Laro kayong UK. Sandali mo UK. Blouse ni mo UK. Kanang scarf nga imong gipurong UK sa. Mayo kay kang ang kaag Miss UK. Ay, Joy! Mayo kay kamudag angga, ma'am, no? Si Day Carla, yang gaan mo Miss UK. Nice, pero nice. Tumpak ayo ni mo yan. Miss UK, Miss Okay. Kahinawayon biya nimo day. Parehas sa biyata makalabira og mga matay ta day. Og kung taparo na atong duha ka kalabira, mas gwapa pa kay ko nimo no? What? Miss Okay. Ako, Miss Okoko, Miss Okok, Miss Okoy, ha. Ay, nagsukol na yan. Ay, nagsukol yan. Kaya mas gwapa pa na nimo. Na beauty ay wayo kayo. Pang beauty contest. Uy, kalabira man namo ang buot ko ipasabot bayot. Oo, bitaw, no? Mas gwapa pa kung kalabira niya no? Kasi kamaldita ini niya. Mapagod ba no niya na sa impyerno ang kahag ini? Oo. Unsa? Unsa? baby, gusto na niya na. May pipila na ka mga taong nananaw nato din niyo. Come on. Sa inyo na tayo mag-istorya, okay? Wait, una, my love, my darling. Kadiyot, mga hawak ko. Hello? You're kissing my boyfriend! Ala, ito ko lang hinahinay. Uy, gihagkam niyo ba yun si Bros? Nansukod ng bahay ng iyang uyab. Ngano? Nangigi kang wakasab na ko mahagke? Paapil ka? Ha? No! Stay away from me! Get lost! Heart, baby, wait! Ay, kalabi, sita Dili ba ka nang stay away? Palayo man na nako bayot. Pero siya ang ni palayo na ako. Pelde, quitter na ba? Da. Heart, baby, wala naging taong kumakailaan to nila, baby. Uy, Unsay wa? Nakaila tong usa ka bayot nimo. Gisangpit ka niya sa imong screen name, Bruce. Meaning, nakaila sila nimo. God's sake. Dili kayong taon to na ako mga kaila, baby. Ang kaila nila. Ako nga kanhimis Cebu. Ilisan lang nimo bayot. Ew! Oh my God. Di ka ba hindi mo tuon ako, Heart? Ha?
kissing you. Ug sa lips pa gyud. Yuck! Kadiri ka na ha? Hugaw ka ni kayo, Derek. Karon pa kung mahibaw nga mo patol ka sa big mga bayot. Neto pang hugaw kayo nga bayot. Heart, baby, listen. Don't touch me! Oh, Hugaw ka na. Hugaw ka na, Derek. Pwede na kong mamatay ang hilagi na katilon ko sa lumoy king lips sa akong man of my dreams. Sa, pwede ka mamatay? Mama nagisaad na ko ni Adto. Makita, magakusog mahagkan ko lang si Lloyd din ako. Sugot na kong mamatay. Ay, mangulik na taglimos daan, day. Mangulik na taglimos. Mas hindi matinuod. Mamasin lang. Hanggaw ni mo bayhanap ka. Pero ayaw sa dear God ha. I want more. More pag yun. Ay, klaro lagi. Masugod ka mamatay pero dugay pa. Oo, In English mo lagi ka diha. Ay, may gamay may sab kong nahibaw ang English bayot. Ilabi na og naan sa lyrics sa kanta nga akong mamemorya. San Pedro po nga si. Amen. Unya, Yun pa, yun wag kang kahibaw kung say BF. Collagen. Nahibaw ko anong tanan, oy. Unsa? Unya nung nagpabangbuang man kaganina. Why? Ganun napabangbuang kaganina? Tungod kinahibaw na ko nga sa sunod niya mahitabo pag abot atong taasong babae katong nidool na to ba. Kung dito na ako sa binuangan, maguba ang akong moment nga to the highest level na ako excitement nga nagako sa akong sa akong lady. Ay, alam ka nindot ato niya no. Taas ka ayo bagay gyud me. Short and tall. Short band paper, long band paper. Tara, murag pakil. Ay, kagahi. Ha? Kagahi. O si gahi. Ay, muta na pa magkakagahi niyag dughan. Dunggan? Dunggan ko no. O siya Dughan! Bungol man ko ay di magkakakita. Ano ko kahig dunggan? Gaga! Nahibaw man ko bayot. Nahibaw jud ko bayot ba nga. Gubon gud ni akong moment with my lady. Pero, ay, ambot lang. Never mind, everything happened. So, di ko magpaki atong nahitabo ganina. Oy, ang importante kay nakagakos. Ay. O nakakiss na ko niya. Ay. Ang sunod. Ay, basig ako imong pahimungtan niya ha? O siya may sunod? Ikauban ko na unya siya sa kama. Oh, igat! Igat! Ay, Uy, in your dreams alang na, day Carla. Hunos! Hunos? Hunos aparador! Ang tanang nahitabo sa akong gibasang novel. Ang sakano ko matinood ang tanan ba yan? Pedro po nga si... Amen! Og, agay! Ouch! O, wala. Ouch! Wala, patay na ni. Masugot mo kagamamatay, wala, patay na ni. Gano'n naman ka, ha? Nalimot mong ko bayot. Uy nga, nagipalutan man dahil ning tiil ko, no? Palutan ka lain na mayot! Ato di ay! Sorry kay bro, ha? Kalit ko nawa sa isina ganina. Ulikay ko, eh. Kanaibawam ko sa sunod nga may tabo, good. Magkapilan ko nagka-encounter og mga tao nga ingon anak nga way mga mudo ba. Murag taga squatters. Mauot ako diya sa mga kananan sa silong bro. Mga nakailanas lang na ako good. buang nga bitaw bro. Napahamak na nung ko atong do kabayo ta. Gilikaya na nung kong heart. Unsa? Kay gihugawan ako no siya nako. Kay maski ko nung mga bayot ko no, akong gipatulan. Ha! Unsa? Bro, ay ko kataw good. Oh, Tinud anay na gid kang heart bro. mutuo lang si Hart og giun na to. Nga nahibaw naman ta siya sa nature sa itong trabaho. Di ba kayo kalikayan nga may mga fans gud ta? Nagtuo lagi siya makaila to nako. Kay katong taas nga bayot, gisangpit mo kog Bruce. Unsa? O sa ato pa? Nakailat rin mo mga bayuta bro. Kung ganong di mo ko makaila. Nga abot man sa papangig ang imong isi. Ang hibaw kung malipayon ka. O kung sa'y labot ni mo, kung malipayon ko. Aw, malipayon sab ko kung malipayon ka. Kaya ang kalipay ni mo, kalipay mo sab nako. Uy, corny ba yan mo din siya? Tabi di habi?
Padaplin kay pahuway ko na ni akong tiil. Lindyap Uy. din. Hala. Naunsam na imong tiil day Carla. Sa paglinakaw na. Wa di mo man na kay og jeep ni kuan ni Angela. Oh, Angel. Wa di mo iplite. Ingon pa ka. Tagaan tiyag pang taxi. Aron di mo yun ana imong tiil. Ha, dagko kay palot o. Atong tabalan be. Chupe! Pahawa! Ay naimay na akong palot kay mao ka na ang ebidensya sa akong kalipay. Ha? Nalipay kang napalutan ka day? Unsa? Kadagko ba na di Carla o? Pila ang ka kilometro yung gilakaw ni Angela? Ay usa ka gatos ka kilometro. Ha? Kulayo ko di ay. Layo. Sa sunod nga mulakaw ka di Carla. Kamang. Pakuyoga ako kaya ako plite. Oo, pakuyogon ti ka. Kay ikay ako papasano na ko anang usa ka gatos ka kilometro. Ha? Makalagot. Pahawa lagi. Di Carla. Daabi ko ni agad ni mo kaon, Delvera. Miabot na day mo, Angela. Wa pa. Maayo hinuon, aron makapuli mo na ako, oy. Niya bitaw. Musimba pa ko ron. Nabot na. Oh, gipaapa sa bitaw kong day Carla kay basi ko no may lakton ka. Unya, kumusta man na inyong lakaw ni Carla? Gisultihan ko sa tanan ni Angela. Oh na. Hila sabti uy. Ako to sulti ni mo kung ansay nahitabo sa mong lakaw. Ay na lang. Isabjud ni kapugong bayuta. Injaon! Ako may gigutom sa tunlak ka, babayhanak ka. Wag yung ka, kapasnaks na ako. Mang nilingkod lang sa ko dito sa kananan, gagikan ang Delvira. O may, kuanan, pinachika about sa nahitabo na to ganina. Carla, Malipayon kay Karante. Lala. Kay natuman yun akong ultimate dream. Nga magakus o mahag ka na akong dream man. Nga mao si Lloyd din ako. Mao ka na nga. Mao dyan akong pangandoy tido. Sukad pag yun sa una nga gipanaad na ako sa akong self. I promise to myself nga okay na kong mamatay kung matuman na ka ng maong pangandoy. Apan, wa pa day kong mahuman sa pagpangandoy. I want more ning higayon na. Ning higayon na tig, gusto kong maako siya. Bawion ko siya sa iyang uyab. Sa iyang uyab nga estrikta. oh, Carla. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!